Niining adlaw, igsuon, gi-remind kita ni Lord, gipahinumduman kita ni Lord nga siya nag-uban gayud kanunay kanato. Nga siya anaa kanunay sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Wala kita pasagdi sa Dios, igsuon. Nag-ingon ang iyang pulong sa Isaiah 41 versikulo 10, "Ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-unon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason." Ang ingon sa Dios, igsuon, nga ayaw kahadlok ug ayaw kabalaka. Mao kanay gusto ni Lord, igsuon, nga atong batunan. Nga dili gyud kita angay nga mahadlok, dili gyud kita angay nga mabalaka, tungod kay naa siya nag-uban kanato sa kanunay. Dili kita niya pasagdan ug panalipdan kita kaniya sa kanunay. Luwason kita kanunay sa Dios sa tanan nga mga katalagman, sa tanang mga dautan nga mahitabo sa atong kinabuhi, tungod kay nasayod kita ang kalibutan karon nagkabati na. Daghan ng mga tao nga nag-abusar diha sa ilang isigkatawo, daghan ng mga tao nga nag-abusar diha sa Ginoo, nga dili na mahadlok mobuhat og dili maayo ngadto sa atong isigkatawo, ug wala na nagrespeto ug wala na nagtuman ug nagbaton og kahadlok diha sa Dios. Gusto sa Dios, igsuon, nga pinaagi nining iyang pulong karon, gi-remind kita niya nga dili kita angay nga mahadlok niya na nga wala kita laing saligan ug angay natong hunahunaon sa kanunay nga naa ang Dios sa kanunay na nalipod kanato, na ang Dios sa kanunay nag-uban kanato, tungod kay ingon siya, dili gyud kita niya pasagdan ug luwason kita niya sa kanunay. Dili kita niya tugutan nga mahiagom sa mga daotang katawhan. Naa si Lord, igsuon, nagbantay kanunay kanato ug nagbantay kanunay sa atong tibuok pamilya. Tungod kay kung magpagamit ka sa Dios, igsuon, gamiton usab ang imong pamilya. Pinaagi kanimo, igsuon, ikaw ang gamiton sa Dios aron ang imong pamilya magamit usab ngadto sa Ginoo. Maong kung aduna may panahon nga mubati kita og mga kaluya, kung aduna may panahon nga mubati kita og mga kabalaka, atong hinumduman sa kanunay, igsuon, nga luwason kita kanunay sa Dios, lig-unon kita sa kanunay sa Dios, ug ubanan kita kanunay kaniya. Naa ang Dios sa kanunay, igsuon, nag-uban kanato sa kanunay. Amen. God bless sa tanan.